Bisan pa man kung gikanselar na ang tanang biyahe sa kadagatan, human na paubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang dakong bahin sa Kabisayan apan biyahe sa mga ferryboat paingon sa Olango Island gitugutan paghihapon. Ani ang report. Nagmingaw na ang Punta Engaño Port sa Lapu-Lapu City pasado alas 8 kaganihang buntag. Matod sa mga kawani sa naasoing pantalan, alas 7 kaganihang buntag ang katapusang biyahe paingon sa Bohol nga gitugutan human gikanselar ang tanang biyahe sa mga sea vessels human na paubos ang Subo sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Lakip sa gikanselar karong adlaw ang tanang island hopping activities. Busa nihikling na sa mas luwas nga dapit ang mga motorbangka nga sagad magdungguan sa maong pantalan. Apan sa Angasil Port sa Mactan, naabtan sa RTV Balitang Bisdak nga padayon paghihapon ang biyahe sa mga ferryboat paingon sa Olango Island. Alas 5 karong buntag, lakip na ang Cebu sa mga gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Apan matod sa Coast Guard, tungod kinalakip ang Angasil sa mga special areas, hinungdan nga gitugutan gihapon ang biyahe sa mga ferryboat gikan dinhi sa Angasil paingon ngadto sa Olango Island. Na may parameters na ma'am, example, very short distance mo naman, 15 minutes naman na siya. Unique po diyang characteristics kay tuukan lagi siya. Bisan o kusog na to yung bawot, hangin, linaw rin po na siya. That's why we are technically allowing them kay para maka-stimulate po ng economy sa ilang ulang gumamit. Apan gawa sa ferryboat, nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak kining usa ka motorbangka nga paingon sa Caubian Island. Sakay niini ang kapinsa na po ka mga pasahero ug ubay-ubay kanila. May dalang mga supplies alang sa isla. Okay raman kay murag madadara man ang hangin. Dili man kay baud-baud. Oh, dili kay naanad naman sa inyo na pero mas magampo lang sa senyor sa Ginoo. Apan matod ni Ensign George Imata, Commander sa Coast Guard Lapu-Lapu City Substation, wa malakip ang biyahe paingon sa Caubian Island sa gitugutan sa Coast Guard. Ang Caubian Island ang labing layo nga islet nga sakop sa Lapu-Lapu City. Bawal na sila ma'am, bawal na sila. Kararang nga sila mong i-consider ma'am, special apply namin for special area. Sa pagbiya sa news team pasado alas 10 kaganihang buntag, pabiling nakaangkurahe ang naasoyng motorbangka apan wa pa nanganaog ang mga sakay niini. Uban ni Marlon Melgazo, ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.